Hello mga higala og igsuon. Kumusta kamong tanan o karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa atong ipaambit karon sa Episo 1:4. Akong pagbasahon og sunda sa inyo nga salabutan. Episo 1:4. Nagaingon, sa una pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan og walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Mo kanang atong ipaambit karon mga higala og igsuon. So, si Apostol Pablo, nagapamulong gayud siya, no? Iyaha gayud ning baba, no? Iyaha jud nga gi-prove nga siya usa ka piniling katawhan sa Dios, no? Yung atong hunahon, mahimo bang piniling katawhan sa Dios si Apostol Pablo nga manglulutos manggani siya sa mga katawan sa Dios, bisan gani sa anak sa Dios iyang ginalutos. Unya moingon siya nga pinili siya sa Dios sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Na? Daw kon tawhanon nga pagsabot dili gayud maka tuo. Kon tawhanon nga pagsabot apan kon naay espiritu sa Dios kanang maong tao makasabot gayud siya sa gipamulong ni Apostol Pablo. Makasabot gayud siya tungod kay dili tawhanon ang iyang pagsabot kundi ang espiritu sa Dios maoy nahimo nga nakasabot siya. Ha? Kay wala gayud tao nga makasabot o nangita sa Dios. Ang tanan gayud nakasala. So saan makasabot niya kung dili magpamuhat ang Dios sa iyang kinabuhi, dili magpamuhat ang Dios sa iyang kasing-kasing, di gayud siya makasabot, no? So kini nga bersikulo higala igsuon, daghan kayo nga wala kasabot nini, na laban nga wala kasabot nini ang mga taong naa sa taga-kalibutan, no? Ang kalibutan dili kasabot ani nga pulong. Kay kani siya doktrina nga gikan sa Dios, logos masabtan, no? Ang makasabot niini ang mga katawhan ra gayud sa Dios. Tungod ang katawan sa Dios adunay espiritu sa Dios, no? So kani nga bersikulo higala igsuon, daghan gayud kaayo nga wala gayud nakasabot niini nga mga katawan, no? Kuno naa ba ko higala igsuon, si Pablo manglulutos tapos gipang preso pagani niya ang nagtuo sa anak sa Dios. Tapos miingon siya nga katawan siya sa Dios. Ha? So, si Apostol Pablo tinuod nga pinili siya sa Dios sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaya ngano, iyahang nasinati ang iyang kinaiya kaniadto sa wala pa siya gitawag sa Dios. Ha? Hastang dautan na ang iyang mga binuhatan. Ha? So, sa diha nga gitawag niya siya sa Dios, ang iyang mga binuhatan nga iyas kalibutan na basura niya. Dili siya nagbasura ato. Ang Dios mo'y nagbasura ato. Aron makatuo siya sa bugtong anak sa Dios. Ha? Ang Dios maoy nangita gayon og paagi. Ha? Ang Dios mo'y nagpamuhat sa atong kinabuhi aron makatuo kita sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo. Na? Mao nga makatuo na kita. So diha kita ma-prove nato nga kita gayud katawhan kita sa Dios sukad pa sa pagbuhat ani kalibutan na. Ha? Diha nato ma-prove nga ang ato ang kinabuhi sa una ginabi-ay pagani nako ang pulong sa Dios, no? Sa kuha jud nga mismo nasinati na nako mga higaligsuon, ha? Nga adunay magsangyaw sa una sa pulong sa Dios, ako apagani nga mabiay-biay, di ba? Ako apag yun nga daw ako apang libatuan. Ha?
tinuod na galigson, no? Sa naapa ko, naligaw pa ko, naapa ko sa kalibutan, nagsuroy-suroy. Ha? Ako pa nang katawan ang pulong sa Dios. Nahimo pa gani kong surano, nahimo pa kong mananambal. Ha? Mao ka na tinuod mga higala igsoon, no? So, ako makaprove gani ko nga kani siya kaluoy sa Dios, ug grasya lamang sa Dios, no? Dili kita kabugal nini. Bisan si Pablo, nagaingon gyud si Pablo nga wala kita ikapabugal nini. Ang tanan kaluoy ra gyud sa Dios, no? Nganong gikaluoy ta sa Dios? Ha? Pangutana, nganong gikaluoy ta sa Dios? Tungod kay gipili natang daan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ha? Kaning doktrina ha, sakit kay inis mga taga-kalibutan. Kaya ang doktrina sa Dios sakit gyud kaayo. Sakit gyud kaayo apan ang mga katawan sa Dios maayo. Sama ni siya tambal, di ba? Ang mga katawan sa Dios maminaw ani. Sila lang gayud ang makasabot nini. Asa man ka, mingon ka nga gipili ka na sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Unya, hastang daotanan nimo sa imuhang gibuhat kinaadto. Kinsay mo tuo, di ba? Bisan si Kristo, ang anak sa Dios. Walay nakatuon niya nga siya anak sa Dios. Ha? Gibatugan ni siya. Ha? Dili iniingon ang mga katawan, dili ka namo batuhon. Sa bisan unsa nimong mga buhat, apan kay nagpaka-Dios ikaw. Walay nakasabot sa atong Ginoo kaniadto. Ha? Apan ang Ginoo nag-ingon, walay makaari kanako gawas kun ang amahan maoy magapamuhat sa iyang kinabuhi. Siya ang mupaduol diri ngari kanako aron luwason ko siya, di ba? Sa Juan 6:44. So ang amahan gayud ang nagapamuhat aron kita makatuo sa iyang bugtong na anak. So diha ta makaprove nga diha mo atong ma-realize ato ang kinabuhi sa una ug karon nga nganong dili na ta makabuhat atong mga binuhatan sa iyas kalibutan tungod kay gipanalanginan ta sa amahan. Ha? Siya ang nagtawag kanato. Gipaadto ta siyang bugtong anak. Ug ang bugtong anak maoy nagahugas sa tanan natong kasalanan pinaagi sa pag-agas sa iyang dugo ngadto sa krus sa Kalbaryo. Ang anak sa Dios maoy gipiyalan sa amahan sa tanan niya mga karniro, sa tanan niya mga katawhan nga ginapili niya yang ginakaloy-an aron maluwas pinaagi sa iyang bugtong anak. Ha? Mga higala igsuon, hinaot nga mabukas ang inyong kasing-kasing inyong salabutan ini. Si Apostol Pablo, dili kung tawhanon ta nga pagsabot dili kita katuo. Madahang gipili siya nya og naaday og atong nauna day pinalabi ang Dios kay naa may pinili. Ha? Dili kita kabuot mga higala igsuon. Kay kitang tanan puro kita nakasala. Ang Dios sa gyud maoy magapabukas atong kasing-kasing. Siya gyud ang makapamuhat aron kita mutuo sa iyang bugtong anak. Ha? Dili kita kaduol. Kita lang dili. Kundi ang Dios gayud nga amahan maoy nagapamuhat sa atong kasing-kasing aron mutuo ta siyang bugtong na anak. Aron luwason kaniya. So, sa diha nga ginatawag na ta, naluwas na ta. So nagbuhat na ta diha sa balay sa Dios kay naluwas na ta. Wala ta nagbuhat tag minaayo, wala ta gitawag sa Dios diha para mabuhat ta aron luwason sa Dios. Mao na siya tinuod. No, ako subon ang atong paambit. So wala pa buhat ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Kinsay nagpabalaan ka nato ug nagpapasa atong sala? Ang Dios gayud nga amahan pinaagi sa iyang bugtong na anak. Ha?
Pinaagi siyang bugtong na anak nga napaagasan ta sa iyang dugo. Namatay ang Ginoo sa atong mga sala ug nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Nabanhaw siya sa ikatulong adlaw, mo kana ang maayong balita. Diba? Higalay suon, kung ikaw natalang nasalaa ka karon, si Ginoong Hesukristo mao'y gipaadto diri sa kalibutan sa Amahan aron kita maluwas pinaagi sa iyahang bugtong anak. Atong buhaton mao ni hinulsulan nato atong mga sala ug tuohan nato sa hingpit si Ginoong Hesukristo nga siya anak sa Dios, siya ang gipadala sa Amahan aron sa pagluwas kanato, sa pagpangita sa tanang nangawala. Di ba? Subo na to sa pagbasa. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Tungod kayod sa gugma sa Dios. Sa tinuod no, mga higaligson, ang unang nahigugma kanato ang Dios gayod sa tinubdan. Siya ang nahigugma kanato. O kita sama ni replik na lang ta, no? Sa magsamin replik na lang ta, balos lang ta ang atong ibalos ani higaligson. Dili mga binuhatang maayo, kundi pagpasalamat kanunay sa Dios. Bisan pa sa mga kasakitan, mga pagsulay trahedya, unos, balatian, sakit, mga unsa pa diha nga mga katalagman, magpasalamat gid kita sa Dios. Dili lang sa mga panahon, maayong relasyon, kundi sa tanang panahon kayo, pasalamatan nato ang Dios, awitan nato siya, daygon nato siya, simbahon nato siya, alagaran nato siya. No? So, higaligson, salamat kita karon tungod kay gihatagan kita og gift o regalo sa Amahan nga mao si Ginoong Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, aron mapapas ang atong mga sala. So kita karon atong buhaton magpasalamat kanunay, magpinasayloay sa atong mga sala, magsinabtanay, di ba? Magpailubay, magpainobsanay ta sa atong mga pinulungan, di ba? Hinaot mga higaligson nga na suhop kini sa inyong kasing-kasing ug sa inyong hunahuna ang pulong gayud sa Dios. Dalaygon ang Dios ug ang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Amin ug amin.